Hala, kalingaw sa mga bata. Ako na po, baby! Ako na po, baby! Ako na po nalingaw! Usa, wala lingaw! Kapoy ba? Usunsungan sa imong hawa! Kadali lang ka! Ako na po sunod ha! Adto na ako! Balik na ha! Lamia mo apel unta oy. Ako na po! Ako na po! Ako na po! Sa, wapay ta na lingaw! Uy, nak. Kadili na, nak. Psst, huy, nak. Mulakaw sa ko, mangumpanya sa ko. Ay mo panlakaw glagyo ha, dire ra mo. Balik ra ko niyang udto. Mangumpanya sa ko kadali, maningkamot ko. Humpan niya na po! Sa mukha yung dagandagan ng kapitan po eh! Paningkamot yung gol, basig masiruhan ka! Paitag na mag-inusara tag-inom oy. Nagian kung kapitan ilik diri matay. Gitagaan mag isa ka pitseng tuba. Siyaw-siyawan ko nig TikTok be para malingaw ta. Bounce when she walk, then bounce when she walk. Hawda mo TikTok tawhana oy. Murag gahi po man. Pahumuko na ako be. Oy, Chairman. Yawards. Parating TikTok hawda man. Uy, Kap Abing, matay. Gitagaan kog tuba sa imong kontra. Pastang lamia. Diha, matay. Igor ka gitagaan. Nyawa ka sa bayi diha. Pagkamali ana oy. Sabay ta diha. Sabay ta mga hubog ta tumba diha. Mao ginay ganahan nako nimo Kap Abing ba? Diha gid ko buto sa imo ha. Sige shot Kap. Shot. Kap oh, shot Kap. Pastilan. Igor ra kanila hatagan. Pero result kanila pakisamahan. Sos, siya ta. Para ilang tuba ray perting lamia. Pero result sila mo anhi diri Dungagi pa. Murag daghan pa. Oh, ops. Oh, kana. Sunod, ako agyapon. Kay apson ta ka. Grabing Kap, uhawang Kap eh. Dungagi pa. Ako agyapon. Basta diri kas butos ko ha. Dungagi pa. Matay Kap. Hapit na mahurot Kap. Hapit na nahurot. Hapit na Kap. Sige, muha na. Pasis ako. Matos ako spikas. Buguyang Kap oy. Mula ka ora maghapit na mahurot. Mahadlok man pakadugang. Uy, hala. Asa naman ito nga mo Teng igangan, giigang, humayo noon. Naunsang unsaha. Kadako sa dalan diha gid moagi ang daplin. Uy, si Kap Abing man yo. Mao man ning laban ni Kapitan Ilik. Uy, Kap, shot sa Kap. Oy, ay kung bunali. Saan mo yung kayo noon? Unsay bunalan nga? Shot ba? Shot. Shot sa kap. Oy, ban, ikaw na inabi kong bunalan ko niyo, buhanga ay. Shot, yung ko permente. Ban, mudagan ko pagka kapitan ban ba? Butari ba ko ha? Ay sus, Kap. Nabungog na ko ng inyong dagandagan. Dili na ta mahisgot anang dagandagan pangumpanya. Ay, shot ta. Shot ba shot? Asus, basta mao man ang katuyuan. Mang pangumpanya man rin basta kuto magian sa dalan. Naunsa naman tang, mura naman kag others ni noon. Oy, Unsa man ka, oy. Ay nako gisuryahe anang pangumpanya kay wa man ko na rehistro dire. Shot ta lang oh. pastilan tibagak. Wow, ni ka restro di ay. Kaway tang-atang ngayon daan, brad. Sige ra ka pang dilensya sa mga madaganay ba? Di kay di tabutante. Hilasa gining mga politiko oy. Tabang! Patay! Natumba! May rapod ako na rehistro diri.